and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Way magbuot na ako kung mulakaw ko. Ug ikaw, ay nalang pagbabag sa kong agianan. Aron dili ta ka pusilon. Nyorita! Nyorita! Ang imamahan ko na sa... Ang mutanak asa ka, sabi ako tubag! Inang patay na ko! Right! Ay! Usa! Dito! Inuko! Pupita! Usa may ang inagubuhato na ni Ron? Asun ko baka siya? Pero... Basin ako yung pusilon. Sa ako pa na yun. Kinuokoy. Mura mo. Pata di ko siguro. Tuyo tubayan na na. Kana kay wapat siya magpakamatay. Siya ko tingali ang mapatay. Bahala na. Bugan ko siya. Jonita! Jonita, ayaw paglakaw! Ayaw! Gugod-gugod ko na ko. Ayaw, ito anak yun. Jonita! Hala! Ipasutoy yung pagpinagkay sa auto. Ay, pida. Kuha lang na ko ablidaan ng dakong gate. Kay mo atog sa iyo ko sa merkado. Hayan mapugan ko pa to siya. Ida yun oy. Wala gud. Patay ni gituron si Rinan. Wala. Mapriso ni gituron si Senyorita Christie. Ug si Sirapael kon masayon. Ito. Maghikok sa Ginoo ko itaon. Ginoo ko. Ayaw itaon ang panahon na. Dili pa taon ko gustong madato. Dili pa taon, Diyos ko. Di na ko magkapaabot kasi ang magpakita na ako. Kaya murag mo nag-isip na nang magpakita pa na ako. Tatuon ko karon ikaw sa inyo rin, Nana. Ug dili ganit na karon magkasinapot ha. Mga matay tang duha. Ang ako sa phone. Siya kini nanawagan. Hello, honey? Hello, Christy. Honey, salamat. Salamat ka nanawag ka. Sige kong kontakti mo pero dili ta ka makontak. Gitawagan ko. Kay gusto ko magkita to. Unsa? Salamat. Salamat kung mao ka na, honey. Abi mo, padung na unta ko sa inyo aron makikita nimo. Nagdagan akong auto pagtawag mo. Mong gipahunong aron tubagon ko ang imong tawag. Balik sa bahay nga itong kipuyan. Ato ko dito paabuta. Oh, honey. Hello? Hello, honey? Ki-off na niya niya cellphone. Mabalik ko sa kong agi. Tinaog na akong nabati ang yakingan na makikita sila ko dito sa magkipuyan. Salamat! Ako nagihapon ang iyang gipili. Ako ginanggi kung manirinan og dili ang iyang asawa. Mao ba day, Angkol? Sa'yo day milakaw si Gaurinan? Mo sulti ni Petra dong Alvin. Ug wa gyud to mahibaw nga nagkakita na taga gabi. Ug nada na tika dinhi sabay. Kay ako magud gagitugon si Petra nga ako ray musulti kang Rinan bahin ning pagdako nimo dinhi. Aron sorpresahon ko unta siya. Sagdi na lang, Angkol. Basin tuan na ron paingon ni Junis. Nakauna-una na tingali siya nga magpakita na sa iyang asawa aron mangaya nagpasaylo. Ay salamat intawon kung mao ka na iyang buhaton. Aron sayon makabato na og kalinaw ang ilang pagpuyo. Pero katong Christy nga inyong giingon nga iyang kabit, di ka to magsamok-samok sa ilang pagpuyo nga magtiayon, Angkol? Maon lang kanay problema ron. Kay kadtong Kristi, dako ra ba gyud to gusto kang Rinan. Ug dili gyud to makadawat nga mawa niya si Rinan. Pero bahala siya. Ang importante nga dili na gyud kaniya si Rinan. Kinahanglan nga masiguro gyud nato, Angkol, nga di na magsamok pagkatumbayhan kang Rinan ug kang Junis. Aron magmalipayon na ang pagpuyo sa magtiayon. Doon ako sa bahay kanina mong kipuyan ni Christy.
Diyos ko. Hinapang tamasugod na kanon si Kristi sa ihangyo ko niya. Natagan na ko niya kagawasan nga. Magpalayo sa hingpit siya kinabuhi. Karong nasuta ko na wala magkasaha akong asawa. Ug ako ang amahan siyang gisabak. Gusto na ko magkabalik ni. Busa Diyos ko. Lamdagi karon ang hunahuna ni Kristi. Para hatagan ko niya sa hingpit kag kagawasan. Nadugay man siya. Nagkinaminam na kay kung makita ni pag-usap. Timing sab kay nida. Kay bago kong nag-shower. Ugumot kaayo ko. Rinanani, kimingaw na kay kunin mo. Kimingaw na kay kunin mo. Oh, siya na ron. Nena siya. Nena si Rinana. Honey! Oh, Rinana! Rinana, honey! Kristi, Honey, salamat ka niya ka. Abi ko magdi ka naging magpakita pa na ako. oh, Kristi, O sa man, nag-away na ba sa busi mong asawa? Buwagin na siya, uy. Dili ka angay niyahan. Hugaw na siya pagkaasawa. Nagsabak siya sa laing laki. O usap pagit kapuganti ang nakapamabdos niya. Kristi. Hunong nas tanong pagdaot pagtamay sa kong asawa. Tungkol kinasayo di ko karon nga usa siya kabuutan. Ug wa siya magkasa sa mong kaminyoon. Ug mahimo ba? Ayaw kong kaksa. Ayaw na kong guniti. Kay dili ang pagpadayon sa atong relasyon ang tuyo ko karon kanimo. Honey, ayaw ko pagsultik sa maana. Honey, ito na, manood na sa sud. At ito magtiwas ang sulti. Tana, honey. Ayaw na. Anhil ta magsulti. Ug dalion kini tuyo ko nimo. Abi mo, Kristi. Nasuko kay ko sa mga gibuhat. Sa pagsugod ni mong tao ang pusilon si Junis. Ang panihigayo na. Ihatag ko ni mo akong pasaylo. Basta mo sa adi lang karon ako. Nga ibo kong hatagan sa kong kagawasan. Sa laktod, ayaw na pagsabog sa kong kinabuhi. Kaya makigbalik na ko sa kong asawa. No! Honey, dili ko mo sagot! Dili ko mo sagot! Hugaw ang imong asawa! Busa ayaw siyang tuhuin kung sa bayang gipanulti! Ako! Ang kunon ko nga ako ang nagsugo og tao aron ipatipi siya! Tungod kay dili ko gusto magsamok pa siya sa itong pagpuyo! Apang gibasulan ko na nga akong gihimuhan! Dili na kumuha sa mga himo og dautan! Biha ilang si Junis o magbalik ta! Buutan akong asawa, Kristi. Bago ko palang nasayran ka matuuran. Ngawa na siya magkasasamong kami niyon. Tungkol kami tungan ang butang puganti. Ngayag ikaw ba dito sa bukid? O gawas nun na karoon ang mga tao. Tungkol kinanak para matulog ng kriminal. Diin siya na pasinginan. Baka ka na! Dili ka na tinuod! Tinuod ang tanan. O ikaw, Kristi. Kung matinood man o dili ang tanan. Basta kikitapos ko na ang tanan tali na to. Busa, ayaw na pagsamok pa na ako. Kaya bisang magunsa ka pa. Dili na ko nimo. Tungkol kay makigbalik na ko sa kong asawa. Adi ay! Pwes! Puslan man nga dili ka na gid ako. Tapuson ko kining tanan! Oh, Diyos ko. Usap kay buhaton ni babayana. Usap kay buhaton ko. Sundan ko baka siya. Mao ba, Petra? Mauna, sir. Akong gituwagan sa ilang Sir Manuel. Wala mo kuno dito si Dudong Rinan. Unya, ako sang gituwagan dito sa ilang balay nga giistara nila ni Dudong Rinan ug Inday Junes. Dito ba sa ilang balay nga magtiayon ba? Wala mo sab dito. Kay tuan naman si Junes sa ilang balay. Og si Day Junes gyud ang nakatubag sa akong tawag, sir. Og naguul baya gito siya, sir. Kay nagtuo si Day Junes na tuan nga usab si Dudong Rinan sa ilang Kriste. Ay, gitinuod gid ay ni Renan nga makikita sa kang Kriste. Aron iya kining hangyoon nga hatagan na siya og hingpit ka kagawasan ni Kriste. Kay makigbalik na siya sa iyang asawa. Oh, kung ako pa'y Renan, dili lang tingali siya magpakita pa ni Kriste.
Ay, pastilan ba ining kahimtanga, oy. Kana si Christy Petra, mo'y dako yun rong problema. Kay mangita yun niya og kagubot ka ng babayhana. Uy, iko! Ang pilingin bisula mo! Dili ko ikatugot nga maadto ka sa lain, Renan. Oh, Og puslan man nga dili ka na nako. Pwes, dili ka sa maangkon sa lain. oh, Christy, ayaw! Ay, kung tiyo na ng bisula! Ayaw! Kasi mapanuwayan ka! Makalbit ka ng gatos bisula! Makalbit mo kaya! Human ko ni mo padung ka nga dili ka na ginako. Ni anak karon nako ang panaway sa kong lawas, Renan. Oh, Og puslan man nga dili ka na magigbalik nako. Mas may pagpatsyon ta na lang ka. Og pagkahuman maghigog sab ko aron magdungat ng duha sa pag-ambak sa impyerno. Christy! Og adto ta dito ipadayon ang atong gugma, Renan. Christy! Kitang duha ang mag-uban, Renan. Dinhi sa yuta o hangtod na sa tong kamatayon. Christy, maluwi ka! Hindi mo ko gusto mamatay! Gusto ko mabuhi ubas ko asawa og sumaabot ang mga anak! Christy! Christy, maluwi ka! Wa kay kaluoy na ko, Renan. Bangis ka! Oh, Christy! Bangis ka! Christy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!